Hello mga bay, kumusta mong tanan dira mga bay? Kumusta ang lahat? Ngayon ay buwan ng Disyembre, which is nagkuha na gyud. Bless you more.
Kani gibasa na ni Jaja sa taka no kasi ni katawag hilak anin. Una sa lahat, hindi pa huli, madam. Hindi kagab na nagkuwit at likan matibay. Isa ka sa inspirasyon nako sa tanan na bisag unsa ka lisod sa buhay. Pait lang gihapon ka. Ug ikaw lang ang babayi. Namutabang sa tanan. Yung mga kasapi sa pupo ug dili hambog sa tanan. Ikaw ang agency na dili pabaya sa mga kamungos. Ikaw ang agency na parautang sa mga sana umana kong bayad answer. Joke ra bitaw. Tinuod sa unang pagkita nako sa inyong post na i-invite ka kung sino ang sasali sa Israel mo gusto ng duha ka isip musali sa imuha kay butan ka ayo ka dili pareha sa uban pabaya sa mga members ikaw ang agency na dili daw ibalik wala kay kita ibalik makautang sa usa ka bumbay basta ikaw makahatag bigyan sa inyo ikaw ra pud akong ikilan ng vlog isang chat lang sa messenger ubang tayo sobrang saya lalo na yun yung video na tignan ko na pagkasama ikaw talaga ang masayahin ina mga ate salamat sa pagmamahal ina sa mga gifts na ipagpatuloy mo lang po ang blessing at pangungutan sa buhay Diyan, gusto mo ba utang nagmamahal ni from Annalyn Mataganas, Bacolod, Kongkong. Good morning and good night. Bye, good night, goodbye. Dagan jud ka salamat bye. Maayo kay kang dala sa ilang mga members. Bisan og kapoy ka sa ilang tipa. Wala man mo pasabi. Nagyapon ka pa lang. Bisan og kulit ka ayo. Ang tingnan niyo sa ilang wifi. Paglaban niyo sa kanyang nagsulat. Mega love shout out di ay Ate Marisa Kilat Marcera na di sa dili ay Dilayda Araco mega love shout out Judith Frijoles mega love shout out dahil nagtibay at mga kanalan ay hindi kasi Yukin sa man po ning nag-comment sa kuan reply amo ni silingan Ma'am Det okay si Lisoda basahon kay gibaliktad man. Next si Dines La Victoria. Ako dugay na kung taga-subaybay nimo day uy. Makalingaw mong gud ka. Nakita ta ka imong giapas an usa ka sakong bugas sa una.
sa unsa ni sa imong amo og nag-viral pud ka sa imong mga vlog katong miuli ka nagbakasyon nakita namo unsa mo kalisod sa una og transparent jud ka unsa nimo kamahal imong pamilya. Thank you so much. Bye. Asa na baron? Dines La Victoria. I like you. The way you act, nakakatawa kasi, sabi ni Eric. Okay. Di apay ang akong isa ka kuan anak BBB Montero. Merry Christmas inahan, sana isa ako sa maambunan mo. Unsay apps ani ate kabkab from MG Abalorio. Claudine Torres, Simply Gorgeous. Thank you so much, Claudine. Sani nag-blurred naman ta ani ba? Claudine Torres. Okay, from Maria Veronica Flores. Ligaya matibay. Una inahan. Ginaabangan jud na akong imong live mga videos sa una. Sa una pa. Unya nagkataon nga na ay naapagsulay ni abot sa amua. Ug nagalibog ko og asa ko mangita og extra financial. Unya nangayo kog sign kay Lord. Timing imong gi-promote ning purpose sa imong life. Dito nagsugod inahen nga, gi-follow na ko imong personal account. Grabe nimo kabutan. Talagsaon ra ang tao sama nimo. Asa naman ron? Talagsaon ra ang tao sama nimo. Asa naman? Asa naman ta? Mo-entertain jud ka despite sa imong ka-busy. Lingaw pa jud kaayo ka. Nagsilbing ikaduhang inahan jud ka sa mga members nimo inahan. Unta daghan pa ma-inspire sa imo ug sundugon ang kamaayo nimo. God bless inahan, amping included ka permi sa akong prayers. Thank you so much. Bye. Salamat by Maria Veronica Flores. Yan ang iyang name sa iyang popo. Thank you so much. Agoy, nakita ni mong akong luha nito. Okay, next na ta. From Jocelyn Pangilan. Okay, si Jocelyn Pangilan, ang iyang pupo name is Jocelyn. Sa pupo name ni mo, ko pa? Limot mong ko pa? Basta ikaw na, anak ta ka. Agoy, Ginoo ko. First and foremost, agoy, English kayo intro. Mahimuot man jud kus imuha inahan. Kay grabe ka kasibaan. Tas malingaw ko samtang gakaon ka, magkaunsid ko aron. Kunuhay sabay ta ba? Maong gifalo ti ka na apakas ibang bansa ato. Hantod niya, ni uli na lang ka. Nag-business kag karinderya, nagtindahan. Katanaw gyapon kus imuha. Sige gani ko pa-shoutout basta mag-live ka. Tas, luckily, kina-shoutout sad ka nimo. Siyempre happy ang, asa naman to? Siyempre happy ang bata. Tas ng time na, ning anak ka, marag, pait na maong, decide na sad kikbalik sa imong amo. Kay dugay-dugay naman sad kang, wala na lang ka, nangita og laing employer. Hantod sa nag-post kag pangwartahan, which is ang taka. Mo nagla-download jud ko kay makatuman ko nga legit kay dili man ka ma-post og dili legit. Mo to ikaw akong an agency. Sunod-sunod taon og asang inahan to asidang mga anak. Pasalamat ko ikaw akong na agency kay grabe ka manggihatagon. Labi makadaog mo hatag jud og ayuda sa mga members. Happy kaayo ko kay makaistorya ta, bisan vlogger ka, wala gihapon kay gipili. Same with Popo, ikaw gihapon akong agency. Kay nagsunod-sunod lagi. Ug asa makakwarta dito. Unta inahan padayon gihapon ta sa atong ginagmay nga income. Ta support gihapon mis imuha. Amping diya sila ay nasa dinahan. God bless. Silinya. Okay, thank you. Murag na anatay mga winners, no? Si DPPI Josefina Brody. Good morning and good night, bye. Di kaya matibay. Honestly, bye, mga 2 months pa siguro ko nimo nga follower. Pero,
Pangitaon jud na nako imong bag-ong upload nga videos kay malingaw lagi ko nimo. Bilib ko kaayo nimo bay kay bisang daghan ka ikag trabahoon, kaya ra gihapon nimong makapakatawa namo sa imong viewers bisag nagdapunog na imong hugason. Nikabasa-basa na lang imong uniform ginugas. Naapagyod lutuon nga pila ka putahe. Katawa lang gyapon ka bay. Maka good vibes kaayo. Makahunaw-huna pagit katabang namo pinagi sa popo. Salamat kaayo bay. God bless you more and more. Uy, unsa kay name ani sa popo? DPPA Josepina, Florida. Unsa may name ani sa popo? Di ana po ni si Calio Valle. Para na ako ligaya matibay bay. Usa ka sa inspirasyon sa mga ginikanan nga naningkamot para sa iyang pamilya. Usa ka ehemplo sa mga OFW nga bisag unsa kalisod ang trabaho. Abroad na kaya gihapon nimo nga makakita og sideline pinaagi sa cellphone. Swerte kaayo ka. Usa nganong giadti ka sa akong FB as a friend kay makakita ko sa imong live nga nagkaon or nagunsa ka. Malingaw ko ba? Labi na gyud kanang nagkaon ka. Bila gutungan sa ko og apel. Unya ang pinakanindot kay naghatag ka kanamo og giya nga unsaon nga makakita og sideline pinaagi sa among cellphone. Bisan sa ginagmay nga pamaagi, dako og katabang sa naanay pamilya. Labi na sa mga inahin nga anara gid sa ilang panimalay. May posibilidad na sila na nga maka-income kung magkugi sa ilang cellphone. Ako nagpasalamat kanimo bay bisan sa imong kalayo sa imong gitrabahoan. Naghatag gyapon ka sa uban og unsaon nga maka-income. Ang ako lang ikaingon bay padayon sa imong nasubtan karon. Naalang kaming mga followers nimo anda mo suporta. Bisag sa pamaagi lang sa social media. Salamat kayo sa imong pagtabang kinamo unsaon nga maka-income bisag kinagmay basta kanunay. Always take care and stay safe. Ug padayon sa imong pagkamaayo bay. Ug paghatag og inspirasyon sa uban. Keep up the good vibes. Heart by us. Always keep it up. God always guide you and your family. Number 1 supporter, Calio Valle. Thank you so much, bye. From Hitinan, Udarap, Arit Nirot. Merry Christmas, inahan. Diking salamat sa paghatag nimo grasya na ako sa pupo. Dako ni katabang na ako inahan kay sa pagkakaroon lisod ko kay pagkukunanganak si Isko inahan. Ang mauba nga na sinitski asa naman ka ni ron. Si Melanie Kulimbo Bayato. Ini si Bailani sending love. Thank you so much. Merry Christmas advance inahan. Salamat kaayo sa pagtudlo na ako inahan sukat sa pagsukod hantod karon. Bisag murag kaundangon ako, moana ko nga ayaw og laylay diha. Ipadayon na. Inautatagan ka maayong panglawas ka na inahan kay bisag busy kaayo ka na agyapon ka time namo tanan nga imong anak. So na pa ko ganahan jud ko nimo 2019 pa ko sige og sunod-sunod sa imong mga live. Pasalamat ko ni Popo kay diri na jud ta nagkatabi og nagkailad jud. Nagkaibalukos sa imong mga naagian sa una nga magila ka kay naa kay mahiubsan pero wala jud ka ni surrender laban lang gihapon ka. Ang imong kahibos imo ra ipadayag sa imong mga vlog. God bless you always and stay safe inahan. Ligaya matibay. Thank you so much. To na ang atong tanod. Nato ning comments atong tanod. To my ever-cherished inahan ko sa Popo, ligaya matibay. Bay inahan, ligaya matibay. Ikaw talaga ang taong nakilala kong pinakamatibay o Tagalog. Halos lahat kaming iyong tagasibabay, kumukuha din sa inyo ng lakas at tibay. Kaya nagpasalamat kami sa Panginoon na amin ikaw ay binigay para maibisan ang lungkot at lumbay sa aming buhay. Titingin lang kami sa iyong mga vlog. Parang kinuha mo lahat ng aming mga hinanakit at problema sa buhay. Kaya inahan, di kaya matibay. Malaking karangalan namin na kahit saan man kami ay hindi mo pinabayaan. Maraming salamat at tinanggap mo kami sa iyong agency. Parang iyong mga anak.
Puya sa Tagalog inahan oy. Pinakong magtagalog na gyud ka hangtod sa hangtod. Bitaw-bitaw bay, inahan salamat kaayo sa tanan. Imong pagsabot namo nga sa imong PL mahiblad ka usahay. Salamat kaayo. Sa imong pagtagan namo og giisip minimo nga murag imo ra sad mga anak, salamat kay inahan nga wala jud nimo pasagdi, wa kay pinalabi ang mitanan. Ug sa imong mga pahimangno diri namo kami nagkahiusa og nagkasinabtanay isip imong mga anak sa atong pamilya sa Pupo Group. Salamat kayo inahan sa tanan-tanan. Bisag kapoy na kaayo kay tagaan jud minimo og higayon nga kami magrasyahan sa matag adlaw. Dili mi masiruhan. Agin inahan ikaw ang among labing mananabang sa tanan. We love you all. Inahan og salamat sa tanan. Mudawat raman jud ko guri inahan. Okay, guri na lang kung yatag ni mo. Okay, di arang atong next commentor, Tita Nini. Agoy ang akong luha to na. From Susan Itable, which is Tita Nini in Poop World. Maraming salamat bay kay ikaw jud ang nagdala na ako sa taka og pupo. Na-expand akong horizon. Bisan naara ko sa sulod sa kwarto. Natagaan kog chance nga magkaroon og daghang friends. Nakalingaw kaayo nako. Nawala ang kaburing sa akong life. Ikaw ang hinungdan nga. Happy kay ko every day of life now. Thank you so much. Welcome, Tita Nini. Honey Julien, the best. Thank you, thank you. Ayer Ogelas Siraok, yes po. Paris Gomez Gorgeous, thank you so much. Vicky Pangao, thank you so much. Lulu Selby, sending love by Kabkab, Mega Love Set Out, thank you so much. Agoy, murag na anak ko'y candidate, good luck. Okay, ako ni siya. Si Aisha good yung sending love. Okay, by kanikang Yuli, si Dinyo. Salamat si tanan, bisan wala kaayo ko kailan nimo bay, pero natinag lang ko nga musubaybay sa imong mga vlog kay permi ko makatawa. Og sa akong pagsunod kanunay nimo diha nako nahibaluan gikan nimo ang apps nga Pupo. Karon usan ako sa member nimo sa Pupo. Salamat bay, hinaot ko nga mag-uban tagdugay dinhi. God bless natong tanan, number 1. Thank you so much by Yuli. Okay, sunod na si Giselle Hearts. Mega love shoutout. Maayong pagbasa ning akong komentaryo kanimo bay Ligaya Matibay at Inday Kabkab ng Kuwait. Isip usa ka taga-suporte sa tinang nimo giapilan nga sana plata up nga plataporma. Dako kong pasalamat nga nakailati ka din sa social media. Nung una pa lang na video mo kung saan ka nag-viral. Paulit-ulit ko yun pinapanood. Tago sa puso ang mga salita mo. Kaya pag umiyak ka, naiiyak din ako. Kasi nararamdaman ko talaga. Parang pakiramdam ko na pare-pareho tayo ng pinagdadaanan sa buhay. Ug sa panahon nga magulanon ko, gusto kong katawa. Magsige kong balik-balik sa imong mga video kadto sige pod kag katawa kay para mo katawa sab ko. Ug usa pa, salamat kay sa tanan nimong nakaila. Wala jud kay ingon nga na ay paborito. Kumbaga imong gipatas ang tanan. Ug wala kay pinili og labaw sa tanan. Maluluyon ka pagkatao. Ug manggihatagon. Ug matinabangon. Ug kabalo ka mulantaw sa uban. Pahabol para sa akin lang, ikaw yung taong nakilala ko na sumisikat na, marunong tumingin sa mga nangangailangan. Ang masasabi ko lang, ipagpatuloy mo ang iyong nasimulan. Dito kaming lahat na handang sumuporta sa iyo. Mabuhay ka, bayaning OFW, and I thank you. Thank you, Ja. Ako'y Ginoo ko, di na matahalos kabasaan eh. Sige, nagtuwa atong luha. Sunod na to si Mingkay, ato na ni pinduton daan ng Seymour.
Ming ikay. To be honest, boy, una ti kang nakitaan sa akong newsfeed, sa akong Facebook sa una. Wala ti ka giad, gifollow ti ka. Ginaabangan ako imong videos that time nasa Kuwait ako. And sad to say, nasa depression stage ako noon. Nakakatawa tuwing makikita ko ang mga videos mo. Yung facial expressions mo, doon ko nadadali. Payat ka pa noon. I found happiness in your videos until nakalimutan ko na yung iniinda kong lungkot. And now, kaya ako sumali sa Popo Life. Same reason, alam ng pamilya ko. Na nakakaranas ako since last 2 months ng postpartum depression. Corny pero di ko alam kung bakit sa simpleng videos mo, nakakahanap ako ng saya. Thank you, Ming Ikay. Ang saya lang kasi may isang ikaw na nakikilala ko dito sa social media, lahat na ibigay mo sa followers mo, subscribers mo, friends mo, yung nakakagaan ng puso kahit may pinagdadaanan ka. Thank you. Next na si Iya, oh my goodness. Taasa na ba? Ayun sa kaoras mo siguro tagbinasaan eh. From Iya Alaysa Lagumbay. Makawala sa stress ang imong katawa ug malingaw jud mi kaayo nimo. Ug makakuha og daghang idea about sa buhay OFW. Ug ilabi na mohatag ka mga advice sa kapwa OFW nato. Nga mo fight ug mohatag mga recipe sa imong gipangluto. Ilabi na diha sa inyong dapit nga medyo daghan kaayo og lutuonon. Ug daghan kaayo mga ingredients ibutang sa pagluto. Daghang salamat Inday Kapkap, dili ko magsawa mo tan-aw sa imong mga video ug mobasa sa imong mga post. Ingat ka kanunay diha ug ubanan sa imong duha ka kauban. Love lots ay kiti Iya with ID 11686-731. I-appeal jud ang ID Iya ha. Okay, murag taas kay ning comment ni Che, no? Ni Chi G. Balasi. Inspirasyon ka sa tanan inahan, ligaya matibay. Salamat sa imong pagpakatawa namo. Maong love ka sa imong mga anak. Maubitaw na inganyo ko join sa imong pa-extra income inahan kay gawa sa bisdak. Nakita og na feel nako na sincere jud ka nga mutabang sa amoa. Wala gani ko ga-expect na mo-reply ka sa akong mensahe itong time nga gusto ko mo join sa imong pa-extra income. Salamat jud kay inahan kay tungod nimo naka-income ko ginagmay aning sige o pamaki. Maski pangkik dili palingkuron. Pero naa ka sige katag ayuda namo. Maski ga ka busy ka diha sa imong trabaho. Kaugas plato, kaluto, kaon, open imong CP 24 hours para sa amoa. Love inahan padayon sa pagtabang sa katong gusto maka-income sa manamo. Ikapila na ko nakapalit og bugas tungod ni Popog Taka. Maong dako kaayong salamat. Laban na diha inahan, dili magpaluya-luya. God will bless you more and keep you safe. Thank you. Naarami diri imong anak. Mutabayayon sa imong kaguol kalipay. Thank you kaayo bay Che. So di ara si Sushi Max. Asa na ka ning bataan ni wa na manini kuan. First, nagustuhan kita sa vlog mo. You are entertaining to watch. I like and follow your Inday Kapkap page sa dalawang account ko din. Din inaad kita dito dahil sa dalawang apps na in-introduce mo sa amin. Thank you bye Sushi Max King. Asa naman kakaron? Anabil Hall abak kita. Photogenic lagi ka kaayo diri Inday. Thank you bye. Tourist Dihaw, Amisola, sending love. Heart pieces, madam. Sana heart pieces. Evangeline Estoriano. Kini ako aning anak sa tiil. Ang ato ang head admin. Thank you so much, bye. Bye. Thank you so much, bye. Bye, Jean. Na, nagkasipon-sipon na taan eh. Good day, inahan ko. Salamat na nahimut kang inahan sa Taka Apps. Pero noon pa sinabaybayan ko yung YouTube channel mo. Hanggang ngayon, pag hindi ako busy, pinapanood ko yan.
nakakatanggal kasi ng stress. Salamat, someday makita. Wala na akong masabi sa'yo, inahan. Napakabait mo, tsaka ingat ka palagi dyan. Laban lang sa buhay. Thank you so much, Bay Jean. From LB Terro, Mikalabsyad, sending love. Bago account mo. Thank you, thank you. Si Dangay Latasan IC. Minta gibutang ninyo inyong pupunim dire. Arang taas sarabaan niyo. Ako'y mag-usa ka oras na. Sa dili pa magsukid ako ang isulti karon. Sa dili pa magsukid akong isulti karon pa lang. Ako nang tapuson. Bitaw, oy, wa ko kailan nimo pero nasubaybayan ta ka sa imong mga upload sa FB katong time sa pandemic imong video ang nahimong clown house. Kay magsigir ako og katawa. Mahimuot ko sa mga pulong nimo na way pulos pero dulot sa kaibuturan ng puso't damdamin. Labi na sige kag kaon og charger. Nakasaban taon kus akong inahan kay nagtan-aw kuno ko og bold. Asa naman ron? Nagtan-aw ro. Ana pa akong inahan mag-clubhouse na lang kuno ko. Fast forward ta. Di nakailata ka sa payag ni Manong Taka. Agoy perti jud nako. Kiliga sa dihang nagka-istrihanay na takay. Unsa ra gud ko? Tigtan-aw sa imo mga video. Unya abot sa kay Manong Taka. Miskin unsa ni di follow to follow at least nagka-istrihanay na ta. F to F follow to follow na anad man tag follow to face din eh. Ikaw ray agency na di mapulaan og tinudlo balik-balik paon sa mi maka-earning kay Manong Taka. Ug sa imong kabisi di jud minimum mahimong biyahan kay ikaw jud among tinud-anay na inahan sa panabang kay Manong Taka. Tungod nimo inahan na ako'y nadaw-daw pud sa Taka. Maong salamat miskin di na ta magkailhanay kay nagparituki naman ang uban og profile. Move on na ta. Sige ka ingon na ako inahan adto na sad kay Tiyo Popo. Mans milabay. Gi-message jud ko nimo kay gahi kog ulo grasya wa nako dewata. Mao nagpabudol na sad ko nimo. Ako nag-reach out nimo na ikaw na sad ang agency kay Tiyo Popo. So wa ra gyapon mi nimo biyae. Mabiyaan pa nimo gasan. Nun ka kami imo mga anak. Perti nimo maning kamot aron na alang kay mapakaon namo. Maong mapasalamaton kayo ko inahan kay bliss in disguise jud ka. Di lang sa amo kundi sa imong pamilya. Ikaw tinuod nga sumbanan nga pagkainahan perti kagugihan. Didji sa tanan bahala gi ka poy. Basta kami malingaw. At the end of the day, unta i-bless pa kainahan sa daghang katuikan. Daghan pa imong matabangan, maong ampo lang, God will always provide. Basta magkugira jud. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you kaayo bay. Sa may pupunim ani, indangay natakan IC. O si Ling man siguro ni siya. Wala na. Doon na Amador, thank you kaayo sa 3 loves, 3 hearts. Pususot luwa ang tuwa. Ako ikasulti nimo inahan, di kaya matibay. Mawala akong stress, maminaw ko sa imo og idol ta ka. Kay bisan kaya mukat na atong agi kumayod pangita og dollars. Enjoy gyapon. Labi na og makasalo mi sa mga ayuda ni Popo. Nga imong gisabwag inahan. Salamat kaayo sa kanunay paayuda. Kinsa man buni si pususot luwa ang tuwa na. Walay sa payan, murag last na ning kuminta ni. Last na si Juberlin, wala mo kakomentanan. Juvelin P. Bitlagan. Mao nag-live ko o naka-join ko ana para makatabang sa akong partner. Tungod sa kalisod yung kinabuhi inahan o makapalit putan kong mga needs sa akong mga anak. Dili man dinagko at least mapalitan nako sila sa ilang gusto. Ug salamat nga nakaplagan nako si inahan Dilis Popo
Dako kaayo ko salamat sa iya ug tanan niyang member. God bless inahan. Thank you kaayo. Unsa man? Wait sa wa ni post di ni siya, di makapost. Asa mang ubang comment ani? 57 na ba to atong nabasa? Itong ihapon. Ano ba to ang last nga comment? Ito kay di ra ba ni ma-post ning ato ang kuando welcome. Murag mauna to. Asa ka ang comment ni Claire? Murag nasa laag imong comment, Claire. All comments naman ni siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. 57 comments lagi ang naa diri. Asa man inyong comment uban? Asa man mo ni comment? Basig diri mo ni comment sa paayuda. Dili wala ni apel. Okay, maura to. Thank you so much. Uy, namatay karaan diring picture. Thank you so much mga bayna natay candidate. Thank you and good luck. Salamat kay sa inyong mga mensahe. Nakahilak og nagkatawag gid in town ang tagbalay. Ang inyong inahan sa kanunay sa kalibutan sa Pupo ug sa kalibutan sa Taka. Salamat kaayo in sa inyong mga comment nga naghatag pud og kalipay diri sa akong dughan. Nalipay ko ug natatsad ko sa uban ninyong mga comment. Daghan kaayong salamat. Amping kanunay and God bless. Padayon gyapon ta sa ato ang mga lakaw sa kinabuhi. Bisan pag unsa kalisod ang atong naagian sa matag usa. Thank you kaayo mga bay. Basta happy lang ta kanunay sa atong kinabuhi, di lang maguol. Basta kay go lang ta sa matag adlaw. Go the flow. Thank you and God bless us all.